Mao kini si Maria Teresa Villaluz Rosa, usa ka medical doctor. Siya mao'y running mate ni Gobernador Gwen Garcia sa landong sa One Cebu Party. Sa wala makaila kaniya, atong tukion ang iyang natampo sa natad sa panerbisyo, mapubliko man o mapribado. Mas nailhan siya nga si Doc Tess, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata. Ug lumad siya nga taga-dakbayan sa Karkar. Gani, didto siya nagtungha og nakatapos sa iyang kinder ug elementarya sa St. Catherine School ug nagtungha siya sa high school sa St. Teresa's College, Cebu. Natapos niya ang kursong Bachelor of Science in Marine Biology sa University of San Carlos ug mipadayon siya pagtuon sa medisina sa University of the Visayas Gulyas College of Medicine. Nahuman niya ang iyang ophthalmology training ni adtong 2008 sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Dili bago kang Doc Tess ang pangalagad tungod kay bata pa lang siya, student leader na siya. Sa public service, usa lang tuod ang iyang kasinatian isip sangguni ang kabataan chairman sa Barangay Poblacion 2 sa dihang ang Karkar usa pa ka lungsod ni adtong 1992. Apan aktibo siya sa civic ug humanitarian nga kalihukan nga giisip niyang kaakuhan. Dugay na siyang nag-alagad sa mga free missions aron makahatag og libre nga opera sa mata ug ban pang alibyo sa mga balatian sa pananaw alang ni adtong mga pasyente nga anaa sa kawad-on. Hagbay ra usab siyang nag-alagad sa mga non-government organization sama sa Mabuhay Deseret Foundation ug iHeart Foundation alang sa ubay-ubay na cataract missions nga gipahigayon sa tibok rehiyon ug sa Mindanao. Gani karong adlaw lang Disyembre 9, laing medical mission ang iyang gikuyugan dito sa lungsod sa Asturias. Niadtong Disyembre 6, Lunes atol sa Christmas tree light-up ug Sugbo Negosyo Top 3 awarding ceremonies, sa unang higayon pormal nga gipaila-ila si Doc Tess ni Gobernador Gwen Garcia isip iyang running mate. Doktor gayud ang gipili ni Gob Gwen isip kaabag pagpamatuod nga wala niya isalikway ang medical profession ug ang health service alang sa mga Subuanon. Health concerns, we can literally listen because she is a doctor herself. Doc Tess Rosa, here with Attorney Boyat Rosa. Dili ikalalis nga dako ang papel sa mga doktor nga batid sa mata tungod kay ang labing unang ni warning sa kalibutan batok COVID-19 usa man ka Chinese eye doctor nga nailhan nga si Dr. Li Wenliang. Mipanaw si Dr. Li nga nakigbatok sa COVID. Usa sa mga laraw ni Doc Tess mao nga panghingusgan ang Community Eye Health Program ug papahimutang og mga eye clinic sa tanang provincial hospital sa Sugbo. Tungod sa pandemya, naikag siya nga magpapili isip vice gobernador kay gusto niya nga abagan si Gob Gwen ug ipadayon ang iyang nasugdan nga medical missions aron matagamtaman kini salbing daghan pa nga Sugbuanon. Uban sa taho ni John Fredson Grenada, Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.